Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Makagahom nga Dios kanimong tanang kasing-kasing na buksan. Natinguhan na sa iyo ng kanimo walay butang na tago. Tinuloy mo mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo. Ang kamintang matinuanan sa pagigugma kanimo. Tapos mga dahil sa iyong balanganan, pinagi ni Kristo ang atong Ginoo. Mga igsoon ni Santos nga misa atong gihalad. Alang sa to igsuon nga si Tay Jaime Marpi Sr. nga namatay dias pagtuon ni Kristo. Si Kristo mao ang pagkabanhaw ug ang atong kinabuhig tungod kay siya nabanhaw kita usab mabanhaw ban kaniya. Busa rumandam kita sa pagsaulog ning balang misa. Maginulsol kita pabsano sa atong mga sala, batok sa Dios ug sa ato isig katawo. Kitang tanan nagakumpisal kami sa Dios nga makagahom. Salamat santos ug sa matag usa kanamo. Na kami nakasala diya sa unahuna, diya sa pagsulti, diya sa pagbuhat, sa pagpakyas nga namong buhaton, kana among kalapasan, busa na muyo kami sa Dios, kaluyan kami, nagahangyo kami sa mga santos sa pagampuan ng kanamo, o sa Ginoo nga atong Dios, kaluyan kamo sa Dios nga makagahom, pasaylon kamo sa iyong mga sala, doon kamo sa kinabundan pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka, Ginoo Kristo maluoy ka.
Ginoong maloy ka. Ginoong maloy ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Magampo kita, O Dios nga manuluyon mapinasayloon. Dawat ang pag-ampo alang sa kalag sa imong sulugoon nga si Jaime Marti Sr. Nga imong gitawagi ka nining kinabuhi ilikay siya sa mga kamot sa mga kahoy pinagi sa balang mga anghel. Dawata siya ugdad ang ato sa paraiso kay siya nagalaw nagato kanimo. Nga dili siya mag-anto sa kasakit din no amangko niya ang kalipay sa ulay katapusang kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Jesucristo imong anak nga nagapuyo naghariban kanimo sa Espiritu Santo usa ka Dios kanug hangtod sa hangturan. Ang may kalikuran panimungnikod alang sa mga pagbasa ng pamanahon ang pulang sige. Sinutlo gikan sa basahon sa kinaagman. Ang matarong nga tawo panalipdan sa Dios ug dili magantos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayop ang paghuna-huna nga ang mga matarong nga mga tawo mamatay ug nga ang ilang kamatayon usa ka malilisang kadaot. Sa pagkatinuod ang matarong anaa sa kalinaw daw naganto sila sa silot apan nagupot day sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos gamay ra kung itandi sa mga kabulahan nga ilang pagadawaton. Ang Dios nagsulay kanila ingon nga bulawan diha sa usa ka kasuhatuan og ikaplagan sila nga angay sa pagpakig-uban kaniya. Gidawat niya sila maingon sa iyang pagdawat sa mga nagsimba kaniya. Gidawat niya sila maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sulugon dito sa altar sa mga nagsimba kaniya. Sila nga nagsalig sa Dios moabot sa pagpaabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya magpuyo uban kaniya diha sa iyang gugma kay siya maayo ug maluluyon kanila nga iyang gipili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat to my faith and the life unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid and think I've lost my way, still you're there right beside me. And nothing when I feel as long as you are near. Please be near me till the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And a light unto my path. Pagpaminaw ng ikaduhang pagbasa. Pinutlo sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod ba kamo nga ang pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Ug busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon.
aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom samahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung mamatay kita uban kang Kristo, gituohan nato nga mabuhi kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay. Pag-usab, ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos no aniya kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinining tigon, imo kami gitawan, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Diyos nung matututo, ani ang kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinining tigon, imo kami gitawan, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Ako ang pagkabanaw ang kinabuhi, ang nagtukan ako bisan tud mamatay mabuhi, ug ang tanang buhi ang nagtukan ako dili gayud mamatay. Nag-ingon si Jesus, ang Ginoo manakan ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 11 magasugod sa bersikulo 21 hangtod sa 27. Mayaon ikaw Ginoong Jesucristo. Si Marta mingon kang Jesus, kung dili ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay nga akong isuon. Hinunasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw imong isuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang nagtukan ako bisan tuod mamatay mabuhi, o ang tanan nga buhi nagtukan ako dili gayud mamatay. Mito ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mito ako nga ikaw Mesiyas, ang anak sa Dios nga moani sa kalibutan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, Ginoong Kristo. Palihog mamingkod ang tanan sa mga Dios, sa aran samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon ko ni Kristo, karon ang panahon di nagkaiusa kita diha sa pag-istito sa diha sa kamatayon ni Tay Jaime. Marpi kay kita gikan sa abog, mupaulik usab sa abog. Ang unang pagbasa nagisgot diha sa sulat sa kinaadman na nagpahinumdum ka nato, nga gimatarong kita sa Dios. Plano sa Dios o diha sa panahon nga kita gitakna sa Dios nga mahimong matarong. Gani sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 hangtod sa 9 nga namatay kita sa sala, pinagi ni Kristo sa atong pagdawat sakramento sa bunyag, ug nahiusa kita sa iyang pagkabanhaw nga nakabaton kita kinabuhi nga iya na ni Kristo. Karon ato nga gituhuan unsa ang gitudlo sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 11 nga pinaagi sa pagtuo kita usab mabanhaw ug makabaton og kinabuhi. Ang nagtuo bisan tuod mamatay mabuhi, ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako maingon si Jesus dili gayud mamatay. Usa ka kamatuoran kini diha sa sa kinabuhi pinaagi sa atong pagpadayag sa pagtuo ngadto sa Dios.
nasayod o nakailatan ni Tay Hermarpi nga sa iyang kinabuhi diha sa atong simbahan. Dako kayo siya gikatampo alang sa kayuhan o kalambuan sa atong simbahan. Pag-abot nako dinhi nya naghimamat ako sa Jaime ang iya nga kinabuhi diha sa iyang pagpadayag bisag pandemic COVID ni atong 2020. Padayon ang iyang pagdawat sa panahon nga magpakalawat mi. Unya grabe ang iyang pagtuo diha sa iyang pagpaambit sa matag panahon nga ako mobisita. Unya nagpadayag siya diha sa iyang kahingawa diha sa pagsaulog sa iyang ika-50 nga anibersaryo sa kasal. Dili tiaw, dili lalim ang mao nga kadako sa pagtuo nga ipadayon nato pinaagis pagpadayag sa maayong buhat. Ang gitanom gitisok ni Jaime Marpi diha sa iyang pamilya, padayon nato nga ipadayag ug ipaambit ang mga maayong buhat ilabi na diha sa pagtuo ni Kristo. Nahinumdum ko diha sa mga kasinatian samtang akong amahan namatay. Akong nasinati unsa kasakit tungod kay Junior Mangpuko. Si Fortunato Gutierrez Jr. Unsa kasakit ang pagpadayon ang responsibilidad diha sa kakuhan ngadto sa tibuok pamilya. Kura po'y laki, gikan sa kinamagwa nga duha naman po niya, dako kayo ang hagit sa kakuhan nga gisagubang diha sa pamilya, ilabi na sa mga kamatayon tungod kay gimahal pag-ayo namo ang among amahan. Sama ka nato, akong kita biyaan na sa nagmahal ka nato, dili lalim ug unsa kasakit. Apan na tuo kita diha sa atong pagtuo nga mabanhaw ang tanang nangamatay. Gani baguhay pa lang nahuman ang Holy Week diin si Kristo human siya nagsangyaw, nagpakaon sa mga gigutom, nag-ayog, naghimog mga milagro. Diha gilansang, nagpasakit, nagpakamatay dito sa krus ug sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw. Kini mga mao nga pagtuo uban sa paglaom nga ang tanang nangamatay mabanhaw. Si Tay Jaime Marpi sa iyang dako kayo nga pagtuo diha sa iyang maayong binuhatan nga gipadayag o gipaambit sa ato nga simbahan ug sa tibok niyang banay nga nasayod kita nga siya nabanhaw ug mabanhaw diha makabaton sa kinabuhi dito sa langit sama sa gisaad ni Jesus diha sa iyang pagsangyaw nga pinaagi sa iyang pagkabanhaw kita usab mabanhaw. Daghan nga mga paagi nga gitawag kita sa Dios na uban ang kamatayon gitawag pinaagis pagkaon makalimot og kanang usap matukan mamatay. Napoy uban kay high tech naman mogamit og cellphone nga nagsige text dito sa kalsada naligsan patay. Kita gitawag sa maong hagit diha sa kamatayon apan pinaagi usab diha sa kamatayon kita gihatagag paglaom sa pagpangandam matag karon ug unya sa tutagsag sa kinabuhi sa atong pagpadayag sa pagtuo ngadto sa tumakaigsunan. Ang pagtuo nga gisangyaw dili lamang ni San Pablo, dili lamang sa napulog duha ka mga apostoles, kundi diha usab ni Santiago nga nag-ingon nga ang pagtuo ipakita nganha sa maayong buhat. Kini mao'y atong nga gibarugan ug gitudlo usab sa simbahan diha sa pagtuo nato kang Hesukristo nga nagdala og kaluwasan. Pinaagi kang Kristo diha sa iyang pagpasakit ug pagpalansang ug pagpakamatay sa krus nakabaton kita og kinabuhing walay katapusan. Apan padayon kita dinhi sa kalibutan kay ang tanang plano sa Dios matuman sumala sa iyang gibutan. Kay ang tanan plano man sa Dios alang sa atong kaayuhan. Niini nga punto kita padayon nga nagpadayag sa mong pagtuo nga gitudlo sa atong simbahan nga ipakita ngadto sa mayong buhat. Salvation is inaugurated in Christ, or expression of vital faith of Christ manifested into good works. Ang buhi nga pagpadayag sa pagtuo na kinahanglan ipakita nganha sa mayong buhat. Kini mo'y hagit nato nga mga sakop sa simbahan. Kini mo'y hagit nga padayon kita nga nagbuhat og matarong og kaayuhan. Tungod kay ang Dios nagpasalig kanato diha sa atong mga buhat kita pagahukman. Kung kita nagbuhat og maayo, makabaton kita dili lamang sa pagkabanhaw, kundi adto usab kita magpuyo sa langit. Nahinumdum ko sa nagtudlo pa ko sa Bohol National High School, diin daghan kaayo ang mga nanambong nga mga kabataan 40 ang first grade na ho. Niya sa second classroom 60. Niya sa ako nga kana topic purgatorio
niya impierno ug langit. Tanaw ko dito ning kus mga bata. Kinsay gusto mo atog purgatorio? Nilingi ko, why ni pataas gawas sa usa ka bata. Balik ko, kinsay gusto mo atog langit? Paglingin ako sa tanan gawas atong ni pataas, ni gusto sila mo adto sa langit. Motong ibalik ko, kinsay gusto mo atog langit? Ang tanan gawas atong usa. Unya ning balik ko pag kinsay gusto mo atog purgatorio? Paglingin ako usa ra lang tanan ko sa mong laki nagpataas. Anong gusto mo kas purgatorio doy? Insa og gusto ko sa purgatorio, gusto ta og langit ri pero tanan man nangatog langit, magkuyog ni iya na po pong bugal-bugalan, buling gibuli maday ang mga bata sus pait kayo. Abi na kung gusto gid sa purgatorio, mao tong wa pa man to kining karon nga bullying na bitaw isa crime. Wa pa man ni sa una sa 1990s nagtudlo pa ko dito sa Bulay wa usa po ko na bully sa una nga tambo kuno ko itumon og dakog mata. Tinuod man pod. Itagi kayo saan man ning mao man gini mo kaon na jud po ko. So mao tong akong kasinatian dito nya karon sa lahi na nga panahon. Diha sa mong pagtulunan sa batan-on po sa bata po mato explain ko nga purgatorio mo reprisuhan nga kung mahuman na ka sa imong kanang naisintensya makagawas na ka yung mga to ka sa langit. So mo tong aya pa nakasabot ang bata pero nag-uon gyud ko pagsige pangutanan ako say gusto purgatorio paglingi-lingi pa siya nga wa may pataas siya gisig pataas pagando pa di ay hadlok na di siya sawayon or bully. Mga igsoon ko na ni Kristo diha sa mong pagpadayag sa atong pagtuo. Padayon kita kay Jaime Marpy, padayon sa imong panaw ang imong gitasok nga pagampo, pagtuo, pagpadayag ni nganto sa may buhat sa iyong pagtabang sa simbahan alang sa kalabuan. Kami ug ikaw padayon sa imong panaw magasunod niini diha sa mong pagtuo nga ikaw mopahulay sa dayon ug banhawon ka sa Dios. Requiem aeternam Donais Domini et lux perfectus requiescat in pace. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Palig manindog ang tanan alas kinibanong pag-ampo. Magampo kita karon alas tong isuon nga namatay ngadto sa atong Ginoong Kristo nga miingon, ako mao pagkabanhog ang kinabuhi. Ang tawo nga nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ang tanan nga nagtuo kanako dili gayud magadto sa kamatayong dayon. O Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinangga nga Lazaro. Upaya kami sa among kaguol kini mo gipangayo pin nga puno sa pagtuo nga tubag sa awit ni kita. Amatia ang among pagampo, ang among pagampo. Gibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa tuigsuon Jaime Marpy Sr. Ang kinabuhing tunay kini mo gipangayo nga puno sa pagtuo. Amatia ang among pagampo, ang among pagampo. Isaad mo ang paraiso sa nagbasol nga katawhan. Dad-a kining among igsuon nga si Jaime Marpy Sr. Sa kalipay sa langit kini mo gipangayo nga puno sa pagtuo. Amatia ang among pagampo, ang among pagampo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon nga si Jaime Marpy Sr. giugasan o gidiugan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himuha siya nga may uban. Kini mo gipangayo nga puno sa pagtuo. Amatia ang among pagampo, ang among pagampo. Sa imong lawas ug dugo siya gilig-on, hatagi siya luna sa imong gihariang langit nun, kini mo gipangayo nga puno sa pagtuo. Amatia ang among pagampo, ang among pagampo. Gana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa imong igsuon. Ang among pagtuo mahimuntang among kaupayan ug ang kinabang tunay among kalauman. Kini mo gipangayo nga puno sa pagtuo. Amatia ang among pagampo, ang among pagampo. Dinudungga ang pagampo alang sa magsuon nga si Jaime Marpy Sr. nga namatay di sa pagtuo. Pasaylong iyang mga sala, uda na siya nga sa kaipitan sa imong pangluwas,
dadang ato sa langit kini magipangayo pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Mga igsoon kita manglawas ni Kristo pinagi sa usa ka espiritu kitang tanan nabunyagan ngadto sa usa ka lawas. Sugo na to kariusa sa Espiritu sa bugos ng panagdanay. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan yung tanan. Ipakita nato itong panaginigsunay tibaya sa kalinaw. Ipataas ang kamot sa Ginoo, lamano sa katupad mo, upahiyong ka. Pagkaalindot pa sa panagiusa, sa Diyos mo naguma, wanatay kahadlo, bisan kabalat ka, kahit kitang Matagyan Ginos pasiluon kasi ang ngalan pagdalag magaso balik ka sa ngalan iyala dato ang atong mga gasas buhat ngadto sa Ginoo palig manglingkod ang tanan tumawiton ang awit sa paghalang. Pinagin ni Ginoo makaabit kami sa pagkatao pagka-Diyos ni Kristo. Lord, here I am. Tubig ko brown sa iglesia o palagayan. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart. Here is my mind. Here is my soul. Here is my whole self. I am for you and you alone. Paghalag sa mga gasaw kulikta kitang tanan, walay katapusang Dios gatagan mo kami sa tanan nga niya kanamo. Sa imong kapdagayon naghatag sa namong gikinahanglan. Kami pagsano mo malagad, nagalag matimaan sa pagpasalamat sa imong kaluoy kanamo. Paghalad sa tinapay kitang tanan, walay katapusang Dios kang nagabuot sa pagtubo sa mga tanom, ug gikan na nabuhat namo kining tinapay. Yalad namo kini kanimo nga mahimong ta kini kanamo tinapay sa kinabuhi. Itugod ka kaming mudawat nini, mapuno sa imong grasya magiusa sa bugos nga gugma. Paghalad sa binog kitang tanan, makagahom nga Dios dawata kining binog gibuhat namo gikan sa imong gasa. Mahimong ta kining limnon nga espirituhanon. Kaming mudawat nini, mabag-on ta ug malig-on alang sa pag-alagad kanimo. Bulahan kamong tanang mangyatagon kay kamo sa Dios pagabaslan sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ugas ako sa pagkadautan ug linis ako sa tanan akong mga kasalanan. Mga igsoon, padayon kita sa pag-ampor to sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, nga makagahom sa tanan. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Mao'y matuod nga katarong ug among katungdanan o kalipay nga sa iganus nang dapit magpasalamat kami kanimo o ginubala nga amahan makagaw mo kulay katapusang Dios. Diya kaniyang kalauman sa bulaang pagkabanhaw, misidlak alang kanamo.
aron ang sad sa umaabot nga kinabuhing dayon maghupay ka namo nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kaya lang sa nagtukan nimo Ginoo ang kinabuhi mausab lang apan dili matapos o ginikatong asa mo pulianan ngini kalibuhi ang pulian na tunay giandam alang kanamo diha sa langit. Busa uban sa mga anghel ug arkangeles ug sa tanang panon sa kalangitan, kami sa kalipay magmantala sa imong himaya nga sa walay hunong magaday kanimo ug magaingon. Santos, Santos, Santos ang kahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya usanas kay tas-an, bulan sa minisangalan sa Ginoo usanas kay tas-an. Balaan, balaan, balaan nga Diyos, Diyos sa kagahuman langit o yuta. Napuno sa imong himaya, Hosana sa kaitasan. Bulahan ang miani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Tanang himaya na kanimo makagahom nga Dios langit nga amahan, nga tuod sa imong gugmog kaluoy gihatag mo imong bugtong anak Hesukristo misagop sa among pagkatawhanon ug nagantos sa kamatayon sa krus alang sa among kaluwasan. Nabuhat niya pinagi sa makausang halad siyang kaugalingon nga higughimpit nga sakripisyo sa tibuok kalibutan ug gibuhat niya nagmando kanamo sa pagpadayon sa usa ka dumanan siyang bilinong kamatayon ug pag-antos sa hangtod siyang pagbalik pag-usab. Kay sa gabi nga siya gibuhian, mikuha siya og tinapay ug man siya pasalamat kanimo. Ya kini gipikas-pikas ug gihatag sa imong tinunan mingon, dawata kana mao kini akong lawas ihatag alang kaninyo, buhata kini sa paghandom kanako. Purihin ang Diyos sa mga sakramento, sa unang tinapay. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos sa banal na sakramento, sa unang tinapay. Purihin ang Diyos. Tapos ang panihapon, kuha niyang kupag man siya pasalat pag-usab, ngatag siya matinunan ug mingon, imna kini ninyong tanan. Kay kini makundugo sa bang kasabutan na giula alang kaninyo alang sa kadaganan, aron sa kapasayloan sa mga sala sa inyong pag-inom, himo akini is paghandom kanako. Purihin ang Diyos sa banal na sakramento, sukalis ay tipan na walang hanggan. Purihin ang Diyos sa banal na sakramento, sukalis ay tipan na walang hanggan. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ang balik pag-usab. Si Kristo ay namatay, si Kristo'y muling nabuhay, si Kristo'y babalik, siya'y muling magbabalik. Si Kristo ay namatay, si Kristo'y muling nabuhay, si Kristo'y babalik, siya'y muling magbabalik. Busa Ginoo langit ng amahan, kami paabsano mong mga lagad, nagasaulog sa dumanang gisugo sa imong anak, uban sa paghandom siya balang pagpasakit o bilinong kamatayon. Ang iyang gaman ng pagkabanhaw, ang pagsaka sa langit, ug sa pagpaabot siyang pagbalik uban sa imaya, among gihalad kini tinapay sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan,
ug uban ni magasag gilad namo mo kaugalingon. Nangamuyo kami kanimo dawaton mo sa malangitong halaran, imong sakripisyo sa pagdayeg ug pagpasalamat. May mayaong amahan, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, panalangini pagabalaan kining tinapay o kining bino, nga kanamo mahimo kining bililong lawas ug dugo sa imong anak na Kristo. Hinaut unta tanang mo dawat ining balaang pangalawat, mapuno sa imong grasya ug langitong panalangin, ug mahimo sa kalas uban kaniya ug unta magapuyo sa kanamo kami kaniya. Bisan dili kami takos sa paghalad kanimo, sa bisan unsang sakripisyo, apan nangamuyo kami kanimo dawaton mo, kini mo katungdan ng pag-alagad, pinagi kang Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya sa kayusahan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Hallelujah. Sumala sa gitulukan natos tumanlo sa Kristo sa dakong pagsalig, mga muyo kita tungurito ng aman. Ama namin sa langit, sambahin ang ngalan mo. Sumapit law ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo ang aming mga kasalanan, Tulad ng pagpapatawad namin sa mga nakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa pagsubok. Ngunit iadya mo kami sa masama, sapagkat sa iyo nagmula ang kaharian at kapangyarihan At kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Ginoo, nangamuyo kami kanimo, lawason mo kami sa talang kadautan. Ug ihatag mong kalinaw sa panahon. Pinagi sa malimong panabang, ilikay mo kami sa sala ug losas ng kasamok. Pinagi sa imong Kristo among Ginoo, nga nagapuyo nagahari uban kanimo sa Espiritu Santo. O salamang ka Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Cordero ng Diyos, nagagaling ng mga kasalanan ang sa kalimutan. Maawa ka, maawa ka, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis
kami pakaringnon sa pagduol sa imong talad. O Ginoo manluyon nga nagasayod sa pagkamatarong. Kung dili sa imong dako ang kaluoy, dili kami takos bisan ganis pagpamulot sa mumo sa ilalom sa imong talad. Apan mo kinayangas kanunay ikaw maluluyon. Busa tuti kami miyang Ginoo sa pagkaon sa laos sa imong anak nga sa Kristo, sa pag-inom sa iyang dugo. Aron kami malikon mabago pinagi sa iyang kinabuhi. Untas kanunay magapuyo siya kanamo kami kaniya. Ang magasa sa Dios alang sa kaluwasan katawhan sa Dios. Dawata kini si Kristo. Si Kristo kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masalan sa kalibutan. Malipay mo yung tawanan to sa iyang Ang lawas ng dugo ni Kristo. ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka binhi kung halimahan pagayo usurok inig mula mo ugon niya at kahangko sama sa atong tanong kay ilugon man sa gugma sa isigayon kay inatong kinabuhi usara ung sa masaw sa kabili sa gugma kita ipili kay kinabuhing mililon ulaman ang panahon atog yung panimuhaon ang pagpuyong asulundon atog yung panimuhaon ang pagpuyong asulundon. Nasa ni Kristo. Salamat o Heso Kristo sa imong grasya. Salamat o Heso Kristo sa imong gugma. Ang lawas o dugo nagiula alang kanamo. Salamat kanimo o Jesus. Salamat o Heso Kristo sa imong grasya. Salamat o Heso Kristo sa imong gugma. Ang lawas o dugo nagiula alang kanamo. Salamat kanimo o Jesus. Salamat kanimo o Jesus. Ang Ginoo manaakan ninyo. Nausap kanimo. Magampo kita, walay katapos ang Dios, among amahan, gidawat mo kami. Ingon nga buhing sakop sa lawas sa imong anak, nga si Kristo among Ginoo. Nagpakaon ka namo sa sakramento sa iyong madaugong kinabuhi. Kami karon may samas tinapay pikas-pikas, ngayatag sa katawhan ang among gugma, kanamo mahimong tambal sa kasaypanan nga among nabuhat. Ang imong mga pulong sa mga baba magapahayag unta sa kalinaw, ngatos ng katawhan ipadala kami rumawalagad sa imong anak diha sa iyang labing ubos nga maigsoon uban sa panglantaw kalig-on ang among ngalan among pagadaygon pagamayaon karon ug sa maabot ka panahon hangtod nga ang tanan matuman diha sa imong ginarian.
isunod ang pagbihilya. Luwas sa siya, O Ginoo, sa walay katapusan, nakamatayon, diha sa adlaw nga mangilngil. Unya, unya, kung ang mga langit ug ang yuta mangiyo. Unya, kung ikaw moani aron sa paghukom sa mga katawan, pinaagi sa iyang binuhatan. Ang kahadlok ug kalisa migahus kaniya, ug sa tuman nga kasubo sila muduko. Unya sa hukom ug sa kagunuban nga muabot. Unya kung ang langit ug ang mga yuta manglihok, ug kanang adlaw sa kagunuban ug kasakit, unya nga walay sukod. Ug sa tanan nga kabangisan, unya kun ang yuta ug ang mga langit manglihok. Ginoo, maluoy ka, Kristo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Magampo kita o Ginoo dungga kini ang pagsangpit, ipahatag kaniyang pahulay nga dayon sa imong anak nga si Jaime Malpe Sr. Human mo atubang sa imong hukmanan, ikaw mapailuna sa iyang kaugmaon dito sa lahat kining gipangayok pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Mao ang atong panabang, ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Bulahan ang ngalan sa Ginoo, kay kaniya din na kita'y kinabuhi, o kanunay nga pagsalig sa atong kabanhawa. Mao ang atong panabang, ang ngalan sa Ginoo. O Ginoo, kinsay nagingon ka namo, nga tagalan mo kami sa lubnganan. Hangtod sa pagkapuy-puy sa imong kayugot, kay ikaw Ginoong maluluyon. Dili mo pagbakyang nga kamot batok sa lubnganan. Mao ang atong panabang, ang ngalan sa Ginoo. Dili mo pagbiyan ang among mga kalag, o kung sa lubnganan kami manaog. Anay ko magigmo ang mahal langit mo, aron sa panunay mong pagpasaylo, sa walay pagkatiti mong mga kaloob. Mao ang atong panabang, Ang ngalan sa Ginoo. ang manamo na kasumlangit pagdaygo na mo ngalan, mabot ka ng gingharian, matong pagbuot, inisita ng sa langit. Ang kalaban namin sa matagatay at taganapang sa iyo kami sa mga sala. Ingon sa iyo sa
ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Kagay sa paulay nga dayon ang imong anak nga si Jaime Marpi Senior. Ginoo mayag kaniyang imayang dayon, pahulay sa kalinaw. Magampo kita, o Ginoo, dili ikaw Dios sa kamatayon. Inuna Diyos, ikaw mao ang amahan nga may gugmaon sa tanang mga matarong. Ingon man niadtong walay palad nga nangalaot, pasaylo ang Ginoo sa imong puangod kadtong nahulog sa kasalanan. Tabuni sila og Ginoo niadtong inahanong mga sapot nga dili matiti, ug ang kaluoy ihatag ang pahulay nga dayon sa imong anak nga si Jaime Marpi Senior. Banawa siya kung daw sarang sa imong himaya nga walay katapusan. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Ngadto kanimo makagahom nga Dios uban sa dakong pagtuo among itugyan ang kanag sa among igsuon Jaime Marpi Senior ug ilubong diha sa tumang pagtahod sa abog ikaw gikan sa abog isab ikaw pauli. Uban sa dakong pagsalig giuntang banhawon kining patanglawas pinaagi ni Kristo nga maluyon unta ang Dios dias paghukom kaniya pasayloon ang tanan niya mga sala. Dadon siya ni Kristo ang maayong magbalantay ngadto sa matod nga puloy-anan diin magpuyo siyang malinawon ban sa Dios nga atong amahan sa tanang mga santos hangtod sa kahangturan. Amen. Tagsa-tagsa nga pagbindita. Walay katapusan. Langit nga kahimayan, mga piniling nga mao'y gihatagan, siya Ginoo, intang pambita, yan ang himaya nga walay katapusan. O Ginoo, ang kalag ni Jaime, intang luwasan. O tungod sa Santa Cruz nga mo'y gikamatyan, luwasan sa kaisanan ang kalibutan. O Ginoo, ang kalag ni Jaime, intang luwasan. O tungod sa Santa Cruz nga mo'y gikamatyan, luwasan sa kalisdanan ang kalibutan. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo ug ang kahayag mudanag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Mga santos, umari kamo tabangi siya. Mangangil sa Ginoo sugatan niyo siya dawata ang iyang kalag. Udan siya sa Dios nga labing halangdon. Si Kristo mitawag kanimo, mohipos kanimo ngadto sa iyang bukton. Ang mga anghel modala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Dawata ang kalag ni Jaime Marpi Senior. Udan siya ngadto sa Dios nga labing halangdon. O amahan nga maluluyon sa imong kamot among itugyan ang kalag sa mga igsuon nga si Jaime Marpi Senior. Banawa siya sa katapusang adlaw. Uban sa tanan nga matay ni Kristo, Ginoo,
sa imong kaluoy dawata mga pagampo. Ablihan unta ang ganghan sa paraiso alang sa imong sulugoon nga si Jaime Marpi Sr. Sa among bahin mahupay kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod magiusa kami pagsugat kang Kristo ngadto sa adlaw kanus-an nagkatigong kami tanan uban sa Ginoo sa among igsuon hangtod sa kahangturan kining gipangayo pinaagi ni Kristo ngatong Ginoo. Amen. Ang panalangin sa Dios nga makagawom sa tanan ang Amahan, Anak, Espiritu Santo mukunsad kaninyong pabiling kanyo sa kanunay. Amen. Tapos ng misa lakaw kamo sa kalibutan sa pagigugmang pag-alagad sa Ginoo. Salamat Salamat sa Dios. Sa ubang kinabuhi sa pag-igugma nga among gihatag. lipaya ang mga masulubon atong subayon ang ilang sa gugma ang tanan magiusa mudanan sa dalang mangitngit ang dalan alang sa kaluwasan atong subayon bisan og malisod atong subayon bisan og malisod. Napuko na lang ni. Napuko na lang, no? Isuod niya na sa Adera. Ya, ma. Napatay saan? Gusto ko. Magama po ngayon ko po. Magama po sa kapo. Mau lagi? Ma. Tuato hipos man to ni sir. Gabi to lang po sawa. Dia nakatong Saan? padung nakamuli dahil itong Ito na lang. Base. Basta nanawag mas kada sa. Ito
asawang nanawag si Jam. Pero pa daw. Dito sa ilahang dagat ko diha ako sa bahay. Kapit na. Okay, laki. Okay sa laki. Okay, laki. Di? Apa si Ruti ano? Ang isa yung tali. Di ba? Di yung tali. Ito eh. Tama, ito daw ang isip ko. Butang ato dai, dai dai. Dia ba? Apa ada dia? Bien. No. Mama mo blue. Ya. Ya. No, biscuit ko ba? Pwede po karira dari sa gapo ano ba? Contact tracer may gahatag naman ako. Asa man? Atong tulong nga girin niyo ra. Tulong ko pagkita kita sa. Sige ra di apply ano ba? Para guna da. Saka da. Are saka na. Ano ba may kumaling mo mami ko sila? Lisod sila. Pagsaka dra. Ani, man dyan ni mahawal eh. Igol na bagi tawo. Hindi ani, bakilid na eh. Bakilid dia kay tawo man diri. Ako mo niuhan, kita sa rigabantay. Ya, alpo bakilid diri. Ako masa mo diri.
Ibutang mo kuan mga dai. Butok dili ibutang mo kanang immediate man. Situation bitang Kuan ka na. Kuan mo dinit mo na kuan. Mo dun protocol kayo simbako sila man Pasandigan na siguro ito. Kuan mo gid sa kay init man. Mula na. Sandigan. Ibu mo kay bunga yan eh. Lord. Dai lo DJ. Gawa niya basket. Sabay ka mo ba? Isa ka pa kanila nga.